Pa-admit siya mga Inday Pangs kay delikado na gyud. Sa imong gibati di ay Pangs. Ito yan. Asa nga tiya nagsakit? Very, very. Pila na kaadlaw imong gibati dai Pangs? Otso na inday. Sakit kayo? Kung makakaon ko, sakit. Ganun, nagsakit yan, nagkaon ko. Oo. Unya, man kag laboratory. Man na, Unsa may ingon sa doktor? Unsa ingon sa doktor nimo? eh, pa-admit na lang daw ko kaya para daw ma-monitor ko nila Kay unsa man result sa imong ihi? na daw diferensya. Ana among mga gamit dira Inday Pangs. Naka-ready na among bag, among bedsheet. Para kay Pangs nako. Nami sa Lianga Hospital. Lianga Surigao del Sur.